mahula man. Mabali man aron. Asa mo na dapit na? Wala baya, isakad. Nana ah. Ay naman kalibang lang. Wala mang gud ama. Wala ba na? Dali ba ko nakita na ako? Dali na ka na, og na. Ilan pa kayo na nang dara man nakuha naman ako rin. I'm so sorry. Dali na ka kanaog, sama na naron. Latay balik sa imong giagian, ma. Siguro. Kalibang mo naman yung cool. Tiyara doon kay madaog ba na rin banisag kugos ma? Na. Na, isa ka niya. Oh my God, ka pa rin yan. Na, hilaw ga yung nakuha.